mala sa history nga akong gibasa nga kining Romano Katoliko na purma sa 4th century o kinsang mga tawhana. Si San Pablo nagaingon siya nga lubo misulod wa nganlingan. Si Carlili Haynes linana na ang mga historian wa gyud maghisgot og ngan. Si kinsa man si Bacchus nga maghisgot og ngan. Lubo nga misulod sa panon wa maghisgot og ngan. Kung makahisgot gani si Bradsok niya ang lubo kinsa na labing maayo. Pero nag-ingon ang Biblia San Pablo nga lubo wa hisgutin niya ngan. Gibasa ko na. Wa hisgutin ngan. Si kinsa mong kuuroy nga maghisgot og ngan. Ang mga historian si Clark Woodrow wa maghisgot og ngan. Si kinsa man ko maghisgot og ngan. Lain punta na ba? Oh, lain punta. Sa may pagkahisgot og wa. Mao na nga kaigsunan ang akong sunod nga pangutana. Nagingon man si San Pablo sa 1 Corinto 1:2 nga ang iglesia gitawag og balaan. Kini matuod ba o dili? Tinuod, ang iglesia nga iya sa Ginoo balaan. Pero kanang inyo balaan na sugulan sa paganismo? Ay komentaryo. Ang tubag ni Igsong Dodo mao nga tinuod nga ang iglesia nga gitukod sa Ginoo ginganlag balaan. Diya sa Efeso 2:20 ang iglesyang gitukod sa Ginoo gipangunahan pagsangyaw sa mga apostoles kon apostolika. Tinuod ba kini o dili? Okay. Tinuod mga apostoles. Ngano man, wa mo ilabos sa mga apostoles oy. Ang inyo pagbubong na lang. Ayaw ko pagbuti sa akong tubag. Di wa ako magkomentaryo. Ayaw ko pagbuti sa akong tubag. Dili man ako ang pagtubag, dili man pagbutan nimo ang tubag. Ang akong tubag, wa man ko'y komentaryo. Salamat kay Igsong Dodo. Well, naamo ko na sa rules mo na nga atong moderator nagpahinomdom nga ang pangutana nga matubag og oo og dili. Na ningon naman siyang oo, tinuod na. Dili na lang komentaryuhan kay natubag naman. Onya, ang iglesia nga gitukod sa Ginoo diha sa Jerusalem gisugo sa Ginoo nga panglakaw kamo ngadto sa tanang makanasuran. Nga sa ato pa ang iglesia nga gitukod sa Ginoo para sa tanang kanasuran sumala ni Kristo. Tinuod ba ni o dili? Tinuod. Apan dili lagi Romano Katoliko. Ang tinuod nga iglesia nga natukod. Pero dili Romano Katoliko. Ay magkomentaryo ba live? Dili labit. Natubag ni mo do. Niyo ka nga tinuod. Mumura na akong gipaabot. Ang iglesia nga gitukod sa Ginoo gikan sa Jerusalem mingon si Jesus kang Pablo sa Buhat 23:11. Maingon nga nagpamatuod ka kanako dinhi sa Jerusalem moadto ka sa Roma. Og sa Roma 1:7-8 ang iglesia sa Ginoo sa taga-Roma ginganlan niya og pinili sa Dios, tinawag sa pagkasantos kadtong iglesia nga didto sa Roma. Ang pangutana, tinuod ba ni o dili? Right. Ang iglesia, ako tahangin o dili ko pagbutan sa akong tubag no. Ang iglesia nga giwali ni San Pablo dito sa Roma mao tong tinuod nga iglesia. Sa wapa mo kurap, apan sa pagkurap na di na tinuod nga iglesia. Last 1 minute, Brad. Last 1 minute. Ang sunod na kong pangutana, kaya ako mang katungdanan sa afirmatibo nga magmatuod nga ang matuod nga iglesia pagkatawag og balaan. Unya paganganlan og makailapon. Unya apostolika. Unya gikan sa Jerusalem ngadto sa Roma, Romana. Nya imo man ning giuyunan nga tinuod na. Nganong nangahas magka pagsupak-supak nga imo man ning giuyunan ang iglesia nga akong gipabarog. Ang sunod na kong pangutana, ang referensya sa encyclopedia, ang Grolier o World Almanac, nag-ingon man ka nga kana dili tinuod, unsa may imong pruiba sa imong gibarugan nga kana dili tinuod? Niya ang pruiba nga akong barugan nga dili na tinuod. Tungod kay kining iglesia nga imong gibarugan na purma dito sa Roma. Dili na maong giwali ni San Pablo nga putli nga iglesia, nakurap ang iglesia. Busa sa pinalihag 18:4 dunay ingon panggula kamo. Katong nang gula, mauto ang putli nga iglesia, dili ang kurap nga nagpabilin. Og mao kadto natapos ang pagdipinsa niya sa iyang gipamahayag kaganiya. Ang ikaduha, magabarog na sab ang affirmative side. Sulod sa 15 minutos. Oh. Musunod na ka. Okay.
Si Brother Socrates Fernandez sa affirmative side. Okay, time is in. Salamat kayo, iksong moderator. Salamat kayo do sa imo mga undanon nga tubag sa akong pangutana. Manghipos lang ko sa mga nangatagak nga mga tinaltag nga hunahuna sa akong pinangga nga igsuon si Dodo. Nga naingon siya nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana natukod dito sa Roma ikaupat kagatasan katuig siglo IV. Kana iyang gibasa ang pipila ka mga pahayag sa mga ginganlan natog tainted historians. Kay kanang iyang gibasa nga libro iya mga itong gipaybaw ganina nga dili ang author ni dili Katoliko. Kung natukod kini sa siglo IV, buti pasabot ikaupat na kagatusan katuig, dili mahitabo nga diha nang daan ang wa pa matukod. Nganong ningon ako niini kay sawa pa ang upat kagatusan katuig diha na ang Iglesia Katolika. Nasa world history, kay history man ang gibasa, ako ng tugbangan o history. World History by O'Brien, page 168. Matod pa sa maong historia, the principal reason why the Roman state tried to crush the church was a political reason. For such a government cannot permit the existence of the Catholic Church, and Nero was the first persecutor of early Christians, year 64-68 Anno Domini. Nga kung nato kining binisayon, nga nagunang katarungan, nga nung nagigukod sa pagano, gobyerno nga Romano ang Iglesia Katolika. Tungod kay di sila buot, mubarog ang Iglesia Katolika, o kinigilutos ni Nero, anyo 64-68. O nga naman, nga nangahas man pagkutlo si Dodo, so sa kareferensya, nga ang kahuyang o kahaguka, gipadpad sa hangin sa kamatuuran. Tungod kay kanang ingon niya nga natukod ang Iglesia Katolika sa siglo IV, ikaupat na kagatusan katuig. Wa pagani ang ikatulog kagatos katuig diha ng Iglesia Katolika. In view of the fact nga naa sa history. Sa world history by O'Brien, diha na ang Iglesia Katolika. Anyo 64-68 gilutos ni Nero. Unsa may lutoson ni Nero ug wa pa natukura. Mao na nga napalpag og nabulyaso ang nindot nga referensya nga way sukaranan nga tong igsuon. Bueno, exchange notes mo gani with due respect to him. O ya, dini usab sa World Almanac and the Book of Facts. Pahina 522. Ang Iglesia Katolika diha na sa anyo 67. Diha na sa anyo 76. Diha na sa anyo 88. Diha na sa anyo 99. Diha na sa anyo sa kagatos, 2 kagatos, 3 kagatos. Tiyaw mo kana? O niya nga naman nga maingon nga natukod sa anyo 4 kagatos katuig nga diha namang daan. Por eso, ang akong lintunganay nga pangutana kaganina mga igsuon nga nagpaabot kog tubag. Pero nga akong pinangga ningon nga wa siya katubag. Kadtong pangutana nako, kung dili si Kristo ang nagtukod sa Iglesia Katolika, ambe, kinsa mang tawhana ang nagtukod nga dili si Kristo? Dayon siya, lubo na. O niya kanang lubogod. Mananap ba na? O niya, ang gisimbuluhan sa mananap, natural tao. Natural tao. Muna nga, nangutana ako sa atong mahal nga igsuon nga, kinsa man ang tawhana? O gikasubo na ako kay ang atong pinangga mapaubsanon nga ningon nga wain tawag ko'y katubag na bredsok. Wa na ko kaybaw. Busa, gingon lagi nga dili mayong mo komentaryo so sa kabutang nga wa na to masayre. Kung atong gipaninguha pagluad ang akong gipabarog kaganina, makaingon ako nga wa gyud. Ang akong pagpabarog gigamit man ang mga kasulatan o ang mga referensya nga standard reference, pues makaingon kita nga ang akong trabaho nakapabarog ako o nga ang pangsupak ni Igsong Dodo, maingon nato iyang ko galingong pangagpas. With due respect to him, maingon na sa bago,
I disagree with him. Na, ang iyang giingon nga sukaranan nga Iglesia Katolika, dili mao ang matuod nga iglesia ang gitukod sa Ginoo. Kay matud pa niya, doon ay corruption. Naabay mga makasasala, naay kasaypanan. Pero, mahugno ba? Maingon na itong pagkasulti ko na ay manglutos magani, o naabay makasaypanan? Mahugno ba? O mawagtang ba ang pagkatinuod sa mong iglesia? Dili. Kay matod pa, so sa kapanultihon, one Judas does not make all apostles. Ang usa ka Judas, dili mo ang tibuok nga apostoles. Kay kung tugutan ta, ang panghuna-huna o pangagpas sa akong pinangga nga igsuon, nga ang iglesyang gitukod ni Kristo, nga mao ng Iglesia Katolika, nahanaw, kay lagi niabot ang korupsyon, makaingong kita, matinuoron ba, o bakakon ba si Jesus? Nga nung nakapangutana kita niya na, kay si Jesus misaad, diyon siya tu is Petros, et super hang Petram, edificabo, ecclesia miam, et porti infere non prevalebunt ecclesia miam. Mateo 16:18. Mingon si Jesus, ikaw Pedro, o ibabaw ning bato pagatukuron ko ang akong iglesia, nga ang maganghaan sa impierno, dili makadaog kaniya. O sa San Mateo 28:20 ningon si Jesus, magauban ako kaninyo kanunay sa tanang mga adlaw. Kung dihay higayon nga nawagtang nahugno ang Iglesia Katolika o ang Iglesia ang gitukod ni Kristo tungod sa korupsyon, buot may pasabot nga si Kristo nga atong Ginoo na makakaywa siya makabarog siyang saad nga iya kining ubanan kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Atong patubagon ang kasulatan na sa 1 Pedro 2:22. Ningon si San Pedro, si Jesus way limbong, way bakak nga niguwa siyang papa. Bosa, ang pagingon ni Jesus nga iyang simbahan, pagaubanan niya kanunay kada adlaw hangtod matapos ang kalibutan. Yes. True that there were corruptions, there were members who were corrupted, but it cannot prelude or it cannot trample down the true church. Gitagna naman ang San Pablo nga doon na. Niya sa 1 Corinto 11:17. Nayon si San Pablo, kay diha sa inyong panagtigom ng iglesia, naay panahon ang iyong tigom nga di mo sangkog kayuhan, kundi naay kangilaran. Og nadunggan ako nga kini dunay pagkabahin-bahin, og ako nagtuo nga kini tinuod. Si San Pablo mismo, naibaw, nga suod sa iglesia ang gitukod sa Ginoo, naay mga taong ngilad, naay pagkabahin-bahin. Pero biyaan ba ni Ginoo? Dili. Kaya itong Ginoo nakasaad na, igusum bubiskum in omnibus debos. Ako magauban kaninyo kanunay kada adlaw hangtod matapos ang kalibutan. Mao nga kadtong mga gibasa ni Igsoong Dodo nga dunay korupsyon, dunay kangilaran nga mga tao, apan balikon ako nga wa kadto makapugong og labi nang wa makaluad sa pagkatinuod sa iglesyang gitukod sa Ginoo nga mokaylap kun Katolika, apostolika kay giwali pag-unas mga apostoles. O gani diyang gipangutanan nako si Igsoong Dodo nga ang simbahang gitukod sa Ginoo sa 1 Corinto 1:2 pagkatawag og balaan, santa, tinuod ba? Tinuod. Katolika, tinuod. Apostolika, tinuod. Nga gikan sa Jerusalem o sa Roma, Romana, pulos tinuod. Unya kay giangkon man niya nga kining akong gibarugan tinuod. Unsa pa maiyang supak-supakon nga tinuod man dinhi akong gibarog. Pero lagi di man mahimong usa ka diskusyon ug wa gyud mosupak. It is our pleasure and honor that there are some objections, so that that very objection shall be enlightened by the power of the Word of God and references. Nga kanang mga pagsupak may man na. Pero nga kanang mga pagsupak moral na nagtalo nga hitandangan sa kainit sa pulong sa Dios ug sa mga referensya matunaw ug kana mahanaw. Mao na ang objection nga gigamit ni Dodo, natunaw ug nahanaw. Kaya akong gitan-aw dinhi ang iya mga argumento. Pangingon niya nga ang Iglesia Katolika nasalutan na sa paganismo.
tungod kay naay